Senhor, sana o seu Espírito Santo. Amém. Father Almighty, we praise you and glorify your name for this another wonderful day, July 25, 2013. Father, I ask pardon, forgiveness, apology sa tanan mo makasalanan na muli hibo sa mga laandaw na kinabuhi. Father, I pray for our Pope Francisco, Papa Lambasaros, Diyos Presbiterium, mga kardinalis, mga obispo, bisap niya, bisap Pedroso, mga balian, deacons, kapadrians, larians, lay evangelizers. Father, I pray for our benefactors, donors, supporters, our viewers and listeners, our advertisers. Father, bless our President Pino, Vice President Pinay, senators, congressmen, provincial officials, municipal town officials, barangay officials, Department of Justice, Supreme Court. Father, in the powerful name of your Son, Jesus Christ, I rebuke cancer, cast out all our sins, evil spirits, diseases, infirmities, problems, pains, troubles, hatred, anxieties, to get out from our hearts, from our minds, from our souls, from our bodies, from our loved ones, from our families, and come to the foot of the cross of our Lord Jesus Christ. Amahan, panalangini ang tanang Matthews ng Katna, nagsaulog sila ng kanyang anibersaryo sa mga nag-birthday. Ang naas mga hospitals, mga biktima sa nagkaliang inustisya, pagpanglupig, mga biktima sa nagkaliang mga trahedya o kalamidad. Amahan, ikapa ang may sakit, sa lawa, sa kalag, kasing-kasing una-una. Sulbaga, amahan, ang dunay dipasan ng mga problema o makasakitan silang kinabuhi. Father, prove that you are with us in this ministry. For Spirit, come fill this place with your power, wisdom, and personal healing. Santa Maria, San Jose, Panitio, San Vicente, Ferrer, Uban Sam, ni San Darcel, the truth, Uban, ni San Pedro Calonso, San Rinsa, Luis, Chupilo Camumo, Potensin, Patrick Pito, San Miguel Arcangel, Marcangelis, mga santo-santo sa langit, please build us, bring our prayers to God as we honor and praise our God in Jesus' name. Ang atong ebanghelyo ni ining adlaw, kinutlogikan si ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 20, 28. Ang hangyo sa usa ka inahan. Unya ang asawa ni si Pedro, miadto kang Isus uban sa mga anak, o miyukbo o miangyo kaniya o sa kaputan. Tawagana sa Isus kaniya, kung sa may imong gusto siya mitubang. Isaad ka na ko na tininduha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuog o sa imong wala, umagari ka na. Sa Isus mitubang kanila, wala kamo masayon sa inyong pangayo. Pagkain mo ba kamo pag-inom sa kupa sa pag-antos na sa dilig madugay akong inan? Sila mito ba? Oo. Makaliko. Sesus mingot kanila, kamo makainom kayo gikan sa akong kupa apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuog sa akong wala. Yung mga napita alang lamang ang tuyan daman niini sa akong amahan. Sa pagkakamod nila sa napulog at inunan niya nga sukup sila sa duha ka magsuon, busa ang itawag ni Jesus silang tanan o giingat. Nasayod kamo nga mga namunuan niling kalimutana, nagpawad-hawad o gamagkadagkuan hangon o gahon, at ang dilik inimao ang paagi nga angay ninyong sundro. Kung sa kaninyo gustong ilon na dako, inaanglan na magalagad siya sa tanan. Kung kung sa kaninyo gustong amulabaw sa tanan, inaanglan na magpahulipon siya kaninyo. Sama sa anak sa tao, na wala mo hindi araw alakaram, kung tili sa pagalagad o paghatag siyang kinabuhi arong pagluwas sa daghang tao. This is our gospel for today.
And I encourage all of you to interact with us in yung maong programa. You can text me 09-2841-4990 and you can call me and text me 09-2666-07-505 09-1575-1471 09-2828-2958 I encourage all of you na mupanda sa inyong mga sulat diri. Pwede mo pada ang suwat, pwede mo interact, nabis tawag, natay lang line, 531-8061. So ato mga callers, via telephone, you are welcome during atong programa. So there are many outlets where you can share your opinions, testimonies, inyong mga pangutana, lalo na kung naglibog mo, pwede niya sa telepon, cellphones, o ipaabi ninyo o sulat. Umalik ko ninyo, diinig atong pagkumalandong, diinig ibanggilyo, diinig at na. Let's have our deepening and reflection for today's gospel. Kini ibanggilyo, nag-isgot kini may tungod sa usa ka angyo, sa usa ka idahan, alam siyang duha ka mga anak. Pero you know what? Wala itong ganaon sa Marcos Kapitulo 10:35-45. We can find out na ang gihimo ni Marcos, ang miangyo sa atong Ginoo, wala eh. Kundili mao ang duha si Santiago ug si Juan, mga magsuon. But in our gospel for today, ato makita na ang miangyo mao ang ilang ina. So kung ato ning subtle literally, adunay conflict, adunay makita nato nga panagsungi sa duha ka ebanghelyo. Despite this is a synoptic gospel, speaking of synoptic gospel, parihang ebanghelyo, parihang bulon. Ang usa sa Marcos Kapitulo 10:35, si Santiago Juan mao'y miangyo. While sa Ebanghelyo Mateo chapter 20:28 below, 20:20-28, ato makita na ang inahan ni Santiago o ni Juan mao'y miangyo. Wala ba'y magkasumpaki? The answer is, wala kini magkasumpaki. Why? Na wala kini magkasumpaki. Atong timanaan na kini si Marcos dili na apil sa napulog duha ka mga tinunas kong Ginoo, kundi kini si Marcos interpreter o tinunaan ni Apostol Pedro. Mao'y ang atong makita ni Marcos as Evangelist. Mauni ang even sa 1 Peter chapter 5 verse 13 that is addressed to what they call Mark. While it is Matthew, according to Matthew chapter 9, ato makita na he was a tax collector and he was included in Matthew chapter 13, 1-4 of the 12 disciples of our Lord Jesus Christ. Now, why I need to emphasize to you the disposition of these two evangelists, evangelist the recorder Matthew and evangelist Mark the recorder Mark. Tungod kay gusto na ako na i-reconcile kining duha ka panagbangi sa Marcos 10, amiangyo, Santiago Juan. Whereas, sa Ebanghelyo, karong adlaw, Matthew 20, verse 20-28, inahan. You know what? Ato makita na doon ay buot ipasabot ang duha ka utol. Nga nung managlahi ang ilang pagpahayag sa sitwasyon. And you know what?
This is the discretion of a certain author sa unsay iyang gisulat kung giunsa niya pag-describe ang usa ka sitwasyon, ang usa ka pagitabo. Mao nga lagi ang punto ni Mateo, ang iyang focus, the motherly concern to her two sons. Mao ni ang makita nato nga concern ni Mateo. While ang concern ni Mark mao ang individual na tao, na ang tao individually mao gi mga lupo, hangyos, Ginoo na tagaan siyang chance to be with him in eternal life. Sa lupa, ang matag-utor has its own discretion and prerogative sa unsay iyang buot ipasabot sa iyang sinulat. Ako makasabot ko ani. Why? Since I am also a writer and columnist of different what we call newspapers in our society. Ako na ng discretion, ako ng katungod. Kung unsa unako pag-deliver, pagpasabot ang akong mensahe alang sa katawan, alang sa mga mabasa. So si Marcos ang iyang concern alang sa mga readers niya, ang individual na mao'y mga yupo sa mga Santiago o buwan ng sila mismo, mao'y niyangis Ginoo nga, palingkura niya may magtutudlo. While si Mateo ang iyang focus, ang motherly love, ang motherly concern, na kinahan, dili pa kaako ng iyang mga anak, malaglam, masakit, magantos. That's the love of a true mother. And that is what we call motherhood. Nagsumpaki, wala. Ano wala man? Tungod kay depende man sa prerogative and discretion sa punto o purpose sa author kung unsay buot nilang ipasabot sa ilang pagsulat ni ining mga butang. You got my point? Kang Mateo, motherly concern, while kang Marcos, individual concern, ang concern sa matag-usa na muhangyo o mga lupo na ito sino. Mahal siya ang makita na ito na tubag, why? Adunay panag-sumpaki, panag suhi ni ining sulat ni Mateo o kang Marcos. Another reason is sanglit kini si Marcos tinunan man lang ni Pedro. And there's a great possibility na ang iyang mga sinulat was not an actual observation of what Christ did. Not like ni Mateo that he was really present in the scenario. In fact, ang napulot ni Reac, apel si Mateo ang inireac, pero sino sa kabuo. But in the event, in the situation, in the happening, Mark was not present. Mark was absent in the certain scenario, in the certain incident. Sa nilitabot ng Ebanghelyo, si Mark usulat niya. So therefore, ang nakuha na information ni Marcos, since he was the writer and interpreter of Peter, and Peter was one of the 12 disciples, like Mateo, at makita na bahaw na ang message na na-receive ni Marcos from Peter. Nag-agina o laing mga tao, nag-agina o laing mga bakbak, nag-agina o laing ng mga makita na ito na tao, na pa inyo, maunay ka Marcos. Nag-agi o lahi na mga source, mga opinion. Oh. Whereas it is Mateo, dira gini aktual sa pagkaitabo ni ining maong paghangyok sa usa ka ilahan. You got my point? Ha? Mao ni ang ato makita, diha siya kay apil sa napulong diri. So mao din dure diferensya ang ilang pagkasulat. Ngano? Si Mateo aktual na diha sa pagkaitabo, present siya. He was there in the incident. Walmart Evangelist was not present when this incident happened.
wala si Marcos diya. So doon nagay makita nato nga kalainan sa ilang pagpahayag, sa ilang pag-describe, sa pag-translate ang usa, nadungog lang ang usa actual. Pero the point is, nagkasumpaki, wala. Nga naman, tungod kay si Marcos is exempted from errors. Mayroon exempted from errors, saulit. Ang iyang nasagtan, ang iyang nadungog, ora po iyang isuwat. Oh. So kung maura ito iyang nadungog from the sources, gikan ba ni Peter, gikan ba sa mga ubang apostoles? So that's not the problem of Mark. What he heard, he wrote. Kung sa iyang nadungog, iyang isuwat. Kaya iyang naman nadungog, maura mo po iyang isuwat. Not like Matthew, actual, dihagib siya sa pagkaitabo ni ining maong ebanghelyo. So why says Marcos, kung naingani ang iyang pagka-deliver, naingani ang iyang pagkasulat. So ang dominant nga ebanghelyo, not the gospel of Mark, but the gospel of Matthew. Why? The author is present, was present in the incident, but Mark did not, or he was not there in the incident. What he heard, he wrote, kung sa rin na dumog, ikabibinin mga istorya, Marto iyang di suwat. So why? Dautan. Oh, ikaduhan nga point sa akong tubag. If really there is a conflict, there's no conflict. Number one answer, it depends on the prerogative and discretion of the two evangelists. Si Mateo, ang iyang focus, mother on. While kang Marcos, ang iyang focus, individual. Granting kung si Marcos na ibaw na ang tinuod niya incident, ang ilangan niya hangyo sa Ginoo para sa iyang anak. Why he omit? Why he delete? Why he never include the mother of these two persons, John and James? Oh, if ever he knew that real situation, the real happening, it is because, as what I have said, that's the description of the author. Kung sa'y buot niya ang ipasabot. Kung sa'y buot niya ang iulangway sa iyang pagsulat. And hopefully this reconciliation is clear in your eyes, is clear in your minds. Oh. You can ask Father as we go on, niling atong pagpahayag sa Ebanghelyo. For more details, you can call and interact with me with regards to the reconciliation of these two Gospels, kang Matthew o kang Marcos. Now, ato makita na kinili ay si Santiago o si Juan, mga anak ni Zebedeo. O kabalo ba mo na ang asawang Zebedeo ang pangalan Maria? Because, biblically speaking, there are seven Marys in the Holy Scripture for your information. Number one, sumala sa Matthew 2:11, Maria inahan ni Jesus. Yung ito, Maria Magdalena. Ikatulong Maria, John 19:25, Maria asawang Cleopas, yang anak Santiago 1. Ikaupat ni Maria, inahan ni Santiago the Great ang ipistahan karon na St. James the Greater na sa Matthew 27:56 ang iyang amahan si Zebedeo ang iyang inahan pangalan Maria. Fifth Mary, John 11:1-3, Mary, the sister of Lazaro and Martha. Then, the sixth Mary, buhat 12:12, ang Maria nga inahan ni Evangelist Mark. Maria po na pangalan sa inahan ni San Marcos, the writer of the second gospel, nga ang iyang pagkasulat si Santiago Juan Angyo, kamatiyo, inahan ni Angyo in behalf of her two sons. And the seventh Mary, sumala sa Roma 16:6, Maria, the sister of Paul, the apostle. Iksoong Pablo, pangalan Maria. So, dito tumakita na pito na yung Maria's Biblia. Nga nung, ikinang lang may bauta na doon pito kabuok Maria's Biblia.
aron nga dita magpatakataka o conclude nga kini si Santiago and some of the disciples of our Lord Jesus Christ were brothers of our Lord Jesus Christ. Mao'y ang angay nato nga inumduman. Kay kung mahimo tag mga judgment without knowing the facts, mao'y gingon sa Latin, argumentum contra factum non valid. Ang kamatuoran nga wa galit gipasukad sa facts or sa kamatuoran, it is invalid. Invalido ang presentasyon, pamahayag kung kini, wala na gi-based on facts. Even in court's judgment, sa usa ka kaso, if the judge will decide without facts and valid evidences in a certain case, maybe natuman ang Diyos, Proverbs 17:23, pagbantay mo aning mga wis na mudawat o suburno, 17:22-23, ang paradayim kung ilanan na, kung muli mo siyang judgment without valid facts and evidences. So there's something wrong in the judgment. In the same way, if other divisions would you respect nila, mayroon sila na kini si Santiago, ilagyong ipamugos ba? Igsoon ni Kristo, that is contrary to what is fact in the scripture. That is contrary to the truth. Why? Sanglit, klaro man kaayo, there is Evangelio Matthew chapter 20 verse 20, unya ang asawa ni Zebedeo, miyakto kang Isus, ang asawa ni Zebedeo, in Matthew 27:56, ang pangalan Maria. It's right to read para masabta ninyo. 27:56, nagkanayon. Uban kanila mao si Maria Magdalena. Oh, another Maria Magdalena. Si Maria, oh ha, si Maria nginaha ni Santiago o Biusi o ang asawa ni Zebedeo. So in Matthew 27 verse 56, atong makita na kinidi ay na Maria inahang Santiago o si o inahan ni Juan. And so si, was not included in the 12 disciples. That's why Jose was not mentioned in the 12 apostles of our Lord Jesus Christ in Matthew 10:1-4. Mali na itong makita. So sa Matthew 20 verse 20, mayon din unyang asawa ni Zebedeo, asawa ni Zebedeo, inahan ni Santiago Juan. Is it right? You got my point? What's the name of the asawa ni Zebedeo? Matthew 27:56. Uban kanila mao si Maria Magdalena, si Maria na inahan ni Santiago. Og Jose, og asawa ni Zebedeo. So therefore, this is a complete proof beyond reasonable doubts na diin kinidiay si Zebedeo, mori amahan ni Santiago the greater o ni Jose, dili Jose nga banan Maria, lahi pong Josea, itong Jose siyang tugon. Mori amahan ni Juan the Evangelist, amahan ni Santiago the greater, ang ilang ilahan Maria, ang name, ang ilang amahan si Zebedeo. Oh. Let's talk about another Santiago, the leader. How many Santiago in the 12 disciples of our Lord Jesus Christ? Pilarabo, viewers and listeners. Ah, pilarabo, duha. Santiago uno, the leader, o Santiago, the greater, the sikat. Kanang Santiago na nahimong pilgrim site sa Espanya, that is referred to St. James the Great. Si Santiago dos mao na ang namarder diha sa Spain kanang ipakitaan sa Virgen sa Del Pilar. According to John 19 verse 25, it's try to read para ma-reconcile na tuloy duha ka Santiago
Abipalaman ninyo, usare Santiago niya, abipalaman, tinuod din ang giingon nila, aki ni Santiago, iksoon ni Cristo sunod. It's fair to read, chapter 18:25. Nagkarayon, doon sa cross ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan. O ang igsuod sa inahan, si Maria. Nga, kisa, asawa ni Cleopas. O si Maria, Magdalena. Sa ato pa, kaya di ay si Maria usa, ang iyang bana, Cleopas, ang ilang anak, Santiago Uno. Can you follow with me, people? This is a Bible study on air. Please take note carefully to avoid mistakes. Santiago Uno gani, ang iyang mama Maria po'y pangalan because there are seven Marys in the scripture. Is it right? Pamaiskot ang Santiago Uno, ang iyang papa, Cleopas kung Cleofi. Kani Cleofi mo ni middle name sa akong papa. Apelido sa akong lula. Muna mga Cleofi, kadugo ta. Isim blood naglatay gikan sa lungsod. Nasikat kaayo ang lungsod sa Panglao. Maunay lungsod sa akong amahan. The native land of my father. Kaya ang Cleofi dito. So Santiago Uno, ang iyang mama, Maria Puinan, ang papa, Cleopas. Sa 1935. Whereas ang Santiago Dos, na maoy gipistahan karong adlawa, ang iyang mama, name, Maria Gapon, nag-differ sa amahan. Kaya iyang papa, Matthew 27:56, binadlan og si Bideo. So speaking of James 1, the leader, Santiago Uno, the leader, amang mo Santiago, his parents, kinsa, Mary, in name, Cleopas or Cleofi, the name of his father. The James, the greater or Santiago dos, ang iyang mama, pangalan Maria, and his father's name was Zebedeo. Let's try to prove what I am presenting to you. Matthew chapter 13. 1 to 4. Tanawa ninyo, ha? If you are following with me, scan your Bible. Wherever you are, Matthew chapter 13. 1 to 4. Ang napulog duwa ka apostoles. Gitigom ni Jesus ang niya napulog duwa ka tinunan. Pagyataga niya sila gahong sa pagningilin sa mga datang espiritu o sa pag-ayos ng sakit o balatian. Markini ang mga ngalan sa napulog duwa ka apostoles, huwag si Simon, na dinalag Pedro, Peter, the first apostle, which is written in the left of our Jesus Christ. O ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, o iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni si Pedro. Tanawa ninyo ha? Sibok ni Matthew 10:1-4 sa Ebanghelyo ron. Matthew 20:20. Nga kinahan ni Santiago Buwan ni Antong Kristo asawang si Bideo. Oh. Ang ginoon niya sa Matthew 10:1-4, Juan o Santiago na managsuol anak ni si Bideo. Si Felipe o si Bartolome, si Tomas o si Mateo, ang kubrador sa buwis, si Santiago, adyan pa Santiago lahin, Santiago de Lizer, na anak ni Alfio, ang anak ni Alfio, o si Tadio, si Simon na Patriota, o si Judas Iscariote, ang nagbudik kang Isus. Tanawalin niyo, ang Santiago usa, ang iyang papa, si Bideo. You got my point? The second Santiago, sa Matthew 10:1-4, ang iyang papa, kinsa si Cleopas, or Cleofi, or Alfio. Ilang asawang si Bideo o Alfio kung Cleopas?
ang mga pangalan Pulos, Maria. Because there are seven Marys in the Holy Scripture, matumpas mga scholars sa Biblia. Nasabda ninyo, ang Santiago, nga dako, Santiago ang tiguang, Santiago ang the greater, gipistaan ron kinsa yung papa, si Bideo, kinsa yung mama, angan, Maria. O pangalan lang na Maria, dili Maria, inaan Jesus. Ang Santiago usa, Mangod or the Lizard, mamuli yung rason ng the Lizard, the greater, kay Mangod na usa, tiguang ang usa, dila sa tupong o edad. Ang Santiago na Manghod, ang iyang papa, Alfio. Nakuha rin niyo? Alfio.